Hello guys! Madung adlaw ni jung tanan. Welcome back sa mga channel. I Lexi Vlog. So karon day adlaw guys, magdit-dit sa mas Lexi na tuskan dihay. Adto sa magsuro-suro dadto kay wa man jaka kabas atong nangaligo may swimming pool. Kay nganong wa man kaaban be? Hello, mama. Kailam. Katawag siya ka manunuway gang cellphone kay nagsamaw. Apa ni ipa-audio ni ang screen protector dato kan DJ. Kaya na guba. Ay, ina kan DJ. Ano yung sama di ay? Kan dia iro. Kandihay lagi. Kan DJ may aho. Mo kandihay. Bitaw guys, kita guys nagabot mo dadto kay pamilig daghan bi. Adto pamilig daghan bi. Kay na bilin gid kadto. Be mangga habi ha. Mangga kuno ka may purame beto ah. Habi. Apo na, be. Nala na. Apo na ngala na lagi. Alag jud. Ay, ka jud. Unsa? Aga mama ali mag-ask ma. Cha, ganahan rin dyan. Kalip tagi siyang maali. Unsa ka mamaali? Bugas ko ka mama ali kay practical. Ice cream. Ice cream kuno yung mamaali. Bugas ko ka mama ali be. Bagas kuno ay jabe. Gawon. Kay alugawon. Pamunta lang kasi ka na po. Gusto tayo ko. Kau. Be, ambil na to beng. Akalian na. Ikaplag. Akalian na. Agarian na day be. Pan ma. Paan nga. Tutama. Aus. Asa mo ipagasang Lexi day? Kumito tayo pa. Kurnito kuno be. I love you. Kay mo adto na may kay mo sakay mas ilahang miyo nga bag-o. To ah. Mayo na lang kasakay mas ilang miyo. Ise. Gi suwatan banig pila. Ana di ay. Basta kay mao na kanila mao adto na mi guys. Hey guys, nag-pinsilik yan. Bye-bye. Naa. Thank you for Pagpasalubong, ha? watching. Thank you po. Nag-thank you po watching. Pamula ka pagalit na. Receiver na babaw, ah. Pag dila mangutana ko nung si Jang tatay sa isang ipagasa. Tayo sa may pagkasa ni Mutay. Ni Mutay, mis kandihanta. Ha? Sa may pagkasa ni Mutay. Ingatan duway. Yan na! Pagasa na, Karizit! Pagkasa na kilig lang. Pagkasa. Pagkasa, pagkasa. Pagka. Sige, de, be. Tay. Pagka ipagkasa ni Mutay. Kanang makaan. Nakauntay? Oh. Naan sa mong makaon ah. Kung sa mga makauna tay. Kaya basta ka nang makaan. Bisag unsa. Ha? Bisag unsa. Na protas. Purutas tay. Ito kay gahi. Gahi. Ta. Ano mo to? Kaya mo sakay ming... Ha? Undoy, sakay mi. Ilang wiyo. Ito na minay! Oh, sige pag-asa, day! Oh, salamat! Hello guys, dara day Miss Alicia guys, merkado kay paminadadyo na dos kandihay kay gisapot siliksian dia. Gisapot kay dugay manggog sakyanan, series. Dara na Miss Alicia. Unsa may mong gipang pili be? Kari dia, ayan na si pizzeria kay bad na. Kanira kay gatas na ni si Jarichi. Diyan saan ba papalit dito tayo be? Sa gustong tatay be? Hindi na ice cream be? Gusto ka? Diyan ay padung uli kay makuan, malusaw. Dalag tambaw si Jang sapot. Eta be? Be? Wa nagsapot be? Be wa nagsapot? Nakapalit nagdawaan. Sige pa snack dari guys. Nang snack pa madari guys kay isapot lagi si Jan naghuat sa sakyanan dugay. Tan sila dari di ah. Tamis burgeran. Tamis burgeran sa Alicia. Be, hay sa ka be. Haraka cute. Ano be? Dari sa Yakult. Dek, itong pangitaog katong gisugo ni Mami Porami. Mangga ijabe. Katatay, sa may papalit na tong tatay. Ito namang gipalitan og. Isa ito gipalit na tong tatay. Mangita po tag-torta at ang ihatag ni Aliana. Sigasa ha, torta ging Aliana no. Katatay, ice cream na raman katatay.
Igo mag-eat ni mo, palit ta, ha. Kay mo ulit na punta. Ano na laman? Hi guys, damis. Kanang na merkado guys, prutasan sa wadam ha. Nakita mi ni Ma'am Jing. Jing prutasa. Ay, ya? Jing prutas. Dia. Ito ang nakita ni sa Carmen guys. Nakita kami ni Jagmangga ang daghana. Nja karon kay nagpatugom nas prami nga mangga lagi papaliton. Kaya sig nangala na. Nangita mig mangga dari libot-libot dara man dari. Picture ko na silang liksi. Agnahong. Kaya pila ka kilo, ani? Nagpilang kilo, day? Ang lagmi, agilang mangga. Tulo kay mas ate. Oh, bati. Nanapod, tagaan na po big mangga, guys. Nga, nirabajid, hampuong. Salamat jud ka dun mo. Jing prutas, guys. Tagaan na po minijag mangga. Karete. Mga hampuong, rabajid to, ah. Tuwa na ako, ani. Timing nga naman ako, ani. Timing naman ako. Sabado. Kasi automatic ko nila. Hello, guys. Dahil na jud Miss Bay, ni Lixie. Unja sila stereo si Promi, guys. Tapos ubos busy. Kaya nangangan pa sila gutong. Magkuhan sa kodres ang gipalit. Palit po mga kuang Lixie dahil dyan gipang pili. Biskuit. Diyan gipili hasta tayo biskuit ng Skyflix. Pili ko sa Zaghang Bingo. Ipalit ko toothpaste para sa itong hipon nga nag-igilo na. Bitaw. Palit po ko Milo kay mo dyan nilahang kung ano ba di ipo ka na dyan sila isda o nga sa diha. Milo dyan ilang madali-dali. Uy, sus ginoo ko dyan. Daraghan mo sa yan na be. Darag torta nga giganahan ni Aliana nga itong gitugon dia. Hampuong magkukado guys mo ganahan sa torta na. Tamus-tamus. Unsa guys, agahadyang importante nga gipalit parang Lexit kaning vitamins jud. Palit ko ang puno dari sa rep kay mo jud ni kinahanglan ni siya. Mo jud na importante. Unsa ni palit kog ice cream kay mang snack meron. Ice cream. Mo nagiingang Lexi nga palitis tatay maog ice cream kay aron kuno mabugnawag ngipon kay nagpahingo lagi tus tatay natuskuan. Aron kuno mabugnawag ngipon tatay kay nagikan pa mas tatay nagpabunot tas nga adlaw pa man sa tuadlaw nagpabunot siya. Dapat siya ha, pili pa siya dari ice cream. Paduna rin. Ipalit pa kog slice bread kay basi ganahan pa sila ipares dari sa ice cream. Anja guys, ipalit po kog saging tundan. Dara guys, dia. Okay. Sila sa akin eh. Mau lami man ni siya tundan guys og nay lusot-lusot. Kung sa kugay, nagmunggal-munggal sa mga ko. Kinsa? Anja guys. Ipalit po kog apple. Sa sanay. Sorry. Unsa guys, ipalit po kog apple guys kay kanila ging silik-silik to ana ni untol na. Unsa guys, ning palit po kog apple kay mo paniganahang liksian. Mo panigingang kay mamitiri be guys nga apple jang gusto be. Unsa shout out day ko ni Jings. Shout out day ko ni Jing Prutas. Salamat ka dun ni Muti sa imong gihatag nga milon. Da milon gitagaan ko ni jag. Gitagaan mi ni jag kuan guys, mangga. 2 ka kilo pa di diyang gihatag da. Grabing lami agi ang puong nga kadyo kay na. Ang puong kadyo guys. Wajid damha guys nga nakita aming Ma'am Jing's Prutasan ay na wajid damha guys nga nakita mi ni Ate Jing Prutasan. Salamat ni Muti sa imong gihatag nga mangga, jagi pakapinan pa jud ni ja og milon. Magpa-shout out ko si Jan Purami. Ihatag si Jag kami og Jing Prutas. Ate Jing? Itagaan ka ni Jag mangga do ka ni hilaw. Kaya wa may Jan Minggo. Kasi dyan, sa mga na dapat nakita. Danas lungsod nakita mi. Nag-deliver sila. Jay gipakapinan og milon da. Pa-shout out ko si Salamat, Jag. Ate Jing! Kaya pa may hinog kani na ja pasulabi hilaw kay mura mo kuno tag naog mga hilaw. Salamat, Ate Jing, Prutasan, dari mangga. Jadi ice cream mo.
Ginaturaw na na. Sud ka na ay kanito ay. Maghapit na. Isir pa na, be. Pero sir. Magkaya kami din kanito be. Ate Jeng, salamat tag sa mi undoy na re. Ikaw, be, kita gaan gani. Karira ako. Rang lami adjust mangga, gipakapinan, pajigmilon. Hana lang na milon. Kapinan ni Jagmilon. Mine is only 2 pieces of mango. Salamat. Dahil ko na opan, turtanay. Busog pa sila guys, hindi pa sila mo kusulabis ice cream kay nangakan lagi sila botong natus ubos. Awahi ra tud ka. Kay dagto mamislik sis lung so do na minakadto lagi sa kandihay kay gisapot mo kay arang duga jaman ag series. Isa man yung Rubik's Cube. Ijal pili. Wow, yung Rubik's Cube. Wow. Dainganin ang palit ko dag mga inganin na kasi kanton kay kay ganahang aliana di ko ni ang Sakay ra mo ko, di ba? kanunadyon di mapudingag kanunadyon nakaduring na. Hindi ka ni, hapin siya mo ang mga latbe. Ang galat. Nga ni Ray ang gipang pili. Ada jay me, kay ganan krus. Kay namdam si Dani mo. Isa man eh. Imo ko nang Allah, salamat din. Jay. Salamat ko din mo, be. Ang lorang ko. Tanak. Tinangga day ko ni mo, ha? Tinangga man po ka na. Jay nga niya ang gipili kay di ko gusto chichirya jahang kanan. Umado man ni kay gatas man eh. Richie. Di man na parat. Kay magpasulabi man pag chichirya. Parat na. Parat ka dahil ma'am. Gabi, para. Dara da, imo gikuan. Yung mga juk. Ihatag kita tayo na yun. Da. Hi! Shout out! Ahon po na? Hi! Shout out! Dahil ko na Jing Prutasan! Salamat sa imong gihatag daring mangga. Parang muta. O ganang milon dia. Sa grabe lang yun, mamords. Ano mo bi? Dahil ka, turta dahil. Kaya makakauntok. Kaya aslum di Aslom ni si Jack, ayaw pa makahinog. Kumanap sa sabon, nagata sa tanan. Kajing po na Ihatag lagi ni Jack, 2 kilo. Grabe, salamat ka do Jing! Grabe sa naulog. Ito na kahinag. Salamat ka doon ni Mote. Nag-picture siya last week kay pakita ko si Jang anak kay ganahan ko siyang anak. Salamat ni mo ka doon te. Kung ang sana turdo sa kuko. Wapo si benar kahinagbo ni da. Kaon sa katamo kahinagbo. Namitiri. Tiya, sa naul. So guys, mara din among vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Thank you for Watching.